paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Umay ko ireklamo da ito'y tanod ko, Angkyle. Awan matbasbasol ko. Apay nga ireklamo na akmat chip. Anya ayat tinapasamak. Da kayo ki din atanaw. Di agre-rinik lamaw. Ay, apay di kayo mabaing iti tataw. Kasanumat nga, May. Indurunak nitong an. Ha? Dandaniak natin nagidya kanal na nakarugrugay. Aha, jakmat pinigsaan tinang idurong kanyam. Kasla kinidag kula ang sika. Anya asa na napigsa. Kat dandaniak natin nagidya kanal. No natin nagak ijay. Di nabangbang sita kaon. Nagsuri ka di, kapitan. Di na ka no mapakawan. Si kama mati-matin nagidya nakarugrug ita kanal. Ala, di kaya pinabasulin. Intay ki dilinisan di kanal. Aw, kita man day tang inaramid mo tungan. Aglinis tayo iti kanal di na oras. Si kantumat nga, May. Ay, jak na kayat, di mapanaglinis-linis di ta kanal, maray. Uray bayadan dak, jak kayat. Kuna ni Kapitan nga amin alalaki, rumbang ang mapantumulong. Day ta kinarugit na. Ay, pagpakawan mo ta. No kasta, saan ka mapantumulong? Saan nga raud, maray? Oh, kita pati ni Kapitan aglinlinis mo, oh. Una, tayo suti kapitan. Di dak iramraman dita, tajak kayat ang marugitan. Isudalaing, taglinay. Ano to yang? Ibaga mamat kinitata ba daw nga umay tumulong nga aglinis dito'y kanal? Ay, aglinlinis kayo gayam dito'y kanal. Una na to yang. Sigay, ibagakan kwa na. Kita ma, uray ni Uncle Kao kat makipaglinlinis, Mike. Bye-bye tayo ko mga mina, hindi ta kanal. Datayon tumot lang tinakakaasay, no baybayan tayaw. No ngayag to daw, sigurado ang malayos tayo amin. Ayun, anya. Una, dalapusan at tidanom day tabalayaw. Ayun, maawata ka. Sigay, ibagakin ni tatam abadaw nga umay tumulaw. Ay, di nakman ni durong-durong. No kayat, mau. Sikat, di mapantumulong nga glinais dito nakarugrugit ang kanal. Di ka lang mabaeng, si kalaangan tisan at tumulong. Boy-boyaang kidedat. Apay, dakais, nubuya kita. Pagsayaatan tayo mulaang dayta. Anya pagsayatan na sasawumay. Ay nabadong linisan dayta kanal tapno saan tayo amalayaw. Malayos nga. Agtal na ka man. Buyag man ni kumpare nga hindi agtrabaho. Sigurado, aso makitumanin tisikad na. Gantumang na. Adun tumanin na reklamo na. Tungan. Sige, iduron na kundi ta kanal. Sana ko na mabutang amatinag. Naglinis na, Saan ka nga iduron, chip? Ireklamo na manan ka ni kapitan nga. Mabutang kamat gayam. Ano kaya't mo iduron ka kat di iduron ka? Sige, takitangan taman no asino ka datatin napigpig sa nga gito round. Ay, sige man nga rod. Oops! Ay, dandanyak na tinaga. Ha? Hey! Hello, Pogi. Uy! Wow, chicks! Nagpintas! Ay, uwan. Kaslamat artista. Ay! Nakakatkatawa. Dandani ka natin nagdita kanal, Kwaro. Amam muna! Mabalinti agpa itulod kan kay J. Ili. Ay, uwan na! Mabalin lata. Ayo, nagswerte ka matan, ship. Warog. Panawan kantungan na. Ay. Umay kan, miss! Sige. Uy, ay. Adamat ko mamangiduron kanyak. Tapno, adamat makakita kanyak nga napintas nga chick. Apa nakapanimid ka dito'y paradaan niya? Ay, nalidayak nga, Rod. Ha? Naliday ka? Tapay? Ada chicks nga intulod ni Ship Kwarog ijay ile. Ay, nagpintas nga itatabad yung. Asla artista dajay. Ha? Nakakitaan na nga ito jay at checks. Idi induron ko lang. Ada matan imasindag nga napintas nga chicks. Nay, mayat man nukas na. Ay, tatabad yung.
Idurunak man, barang no adya ti makita nga chicks. Ay nagluko ka. Kaya't mo nga iturong ka? Win, umapalak nga rot ka ni Ship Kwarog. Sige. Iduron ka, kastoy. Uy, mumat unay, tatabad yung! Kahit kunam kaya mga iduron ka. Ay, may dero mo dumak lang ni. Nagpigsa mati pa ng idurun mo kanya kun. Malato madar ka ditan. Mga nod na sa bali ang makakita king ka. Kahit katawaan na ka. Ay, oops, uy! Uy, kwartan sa matgatoy natapokan ditoy. Ne, Ay, kitain taman. agura kata ikatak jay tapok na. Ay, nagswerte ka no kwarta na ita. Ay na, kwarta nga talaga. Uy, sagsasanga ribo ni. Ay, nagatuday ta kwartan. Agura kata bilang akman. 1,000, 2,000, 3,000. Uy, 2 ah. Kwarta nga paiso ah. Ay, adya kwarta kon. Bak na nga kon. Siyak lang ko mantinduron mau. Ngam nasakit mat ditoy agung ko. Ta dandani ak na ipasubsob ditoy tapok. Sa nabali ah. Tada kwarta mo, tungal. Ay, mayat gam ti maidurun ah. Nakapidot yung may sata nun iti kwarta maray. Sagsasangaribo ka no dyan napidot na. Ay, nagswerte no kasta. Induron ka no ni Kabadong. Idi na ipasubsob, ijay na anakita dyan nakupin kan kataptapok asag sa sangaribo. Nagmayaten nga istorya dayta, Marikwana. Kanimot kwarog, idi induron jay tanod na, amaw no anya tinapasamak. Anya, Maray. Adalim mabas abalasang, nagpaitulod kan kwa na ijay ilay. Ay sos. Mga sawan ni Kwarog no kasta. Masapul ang maamuan dayto ni Inteng. Tap no maisaga na may ti panagkasaran ni Kwarog. Inteng, mga sawan san ni Kwarog. Ha? Ay, nagkuna? Ni Marikwanang. Na ah. Ay. Saan pa'y kumaang mga asawa mo't ani Kwarog? Ide, kaya't mau ang mga sawan ni Kwarog. Ita, kontra umon ang mga sawa. Jak pa'y kayat buryas pa'y lang dagiti tarakan ko ababoy. Ay, kaya't mun samot ang maipada ni Kwarog kan ni Marikwanang abaak. Ay, saan mo't Kaya't ko ang makaasawa ma, jay nataraki aka anak. Ay, wun nagadon abaak dito barangay tayo. Saan mo nga inayon pa ni Kwarog aka anakam? Amumtungan, nag-date kami kini Delilah. Dinakman paapalan mat nga. Apay kunam nga umapalakmat lang kanyam. Apay kit dinasan. Ngamen, adya napidut kumat nga kwarta. Agure kata, kay taam dia toy. Makitaam dia toy. Ha? Sagsasangaribo mo't dayta. Induronak ni tatabadong. Idi na tong baak, nakitakmat dia toy nga kwarta. Ay, nagmayat ko man o siya tinakabirok iti dayta a kwarta. Apay si kaamin nante makabirok. Adya nga rod chicks mo. Adya pa'y kwarta. Madi ah. Una, tapno ada pag-date mi kini Delilah. Aduti pasaheros mo, ship. Ay, Wine, sige. Tamapan ko idan ilugan. Uy, dinak dila pusan ah. Kanya mat dia toy nga. Kanayon nakmat latan nga maidur-durunan. Badaw, dengdenggan na. Dengdenggan ka, mate. Awan ti mailutok akanunta. Problema agpay daytaya. Kawun tasi katirumbang agtrabahaw. Apay, siyak lamin ay. Ay kano na umakan, saan ka ngarudan amang mangan? Kita niya kayat mo nga ramiday. Ay kaingkag trabaho saan nga dakala dito'y balay nga uray iti awan. Wayne, gininanaklain. Tapay ko mga ginanaka, nakabannog Damagin na lakit amin ay. Nabannog ka nga, tog-toghaw. Ay, aguray ka man to yan. Tadakit kita, kaya para daan na kwaraw. Ay sos, di mo yaw awan ti saritaan ta. Imbes amapan ka ag trabaho, day talatan ag tantanaw di tatawa ter aramidam. Ay, rumwara kong to yan. Mapanak aganawa. Anya ti anawam? Dagiti kalaban na kwaraw.
paray. At nakalaban na kwarog iji paradaan na. Ay, huwag nga ron. Nakitak mo dit ha. Apay nga, nakatakder ka mo iladitan. Sa dino ko maayat ipapanam. Mapana nga ron kumaganawa paray. Di mapangka. Apay nga ibaw na ngay. Sika Ay, nagado dagiti kalaban da. Urayak latan na malpas at ilaban. Ayun, ay kamutin paray. Kaslasan ka, kapitan. Intan! Hindi na iduron na. Kasi mo da kwarog. Dayon sa mo dagidya, maskulado lalaki. Malaitan paray. Sige, itan! Ship! Anya ka no? Abay, di mo nangag. Di kwarta na pidot mau. Kukwa day tamaskulado alakay. Diyak mat kayat nga itad Maminsan pa yata magak. No asino tinakapidot iti kwartak asag sa sangaribo. Anatin nagkaw. Iso na ito lalakay. Ay, naapay nga idurunak nga pare. Wala, tapno lumaban ka paray. Na. Si kati kapitan. Baybay am kiday, nagita adayo nga glastulastog dito yung barangay tayo. Abay, asino kayo alakay? Kwa, syakti... Iso ti kapitan, dito yung kabildatan. Sige paray, lumaban ka. Anya ko mano si kati kapitan, ha? Agpapada kayo mat amin at akrot. Nagkunatakrot kami. Ay, awan imbagbagak. Managbabayan kami lang no maminsan. Lumaban tayo no, kasta tagtagibasitan na tayo. Sige, sumugod tayon. Lumaban ka mo din na. Ay, di na iduro na tatabadong. Ay, maikat gata sure par ko. Naglalaban da kapitan kan dagiti dayo ang naglalastog, maray. Jak man la nagbuy-buya. Wen ata saan mat ngamin alimaban ni Badong Mau. Nagbuybuya lang tinararamid na, kan nagpalpalakpak. Iso nga road ajak nagbuya maray. Naglagto-lagto ang maut. Jak pa'y pulos nakita adimanog uray na minsan. Di mon istoryaan tanak ababaeng. Ngam, dakkel matkit de, tinaitulog ni Badong Mau. Adamot lang na itulong na maray. No awan anang idoron kan ni Kapitan Alimaban, ay kat awan ati mapasamak. No kasta. Adamo lagayam na itulong ni Badong Mau. Wen tapara doron. Mangibabain ka talaga, Badong. Mababainak iti aramid mo. Kagapok iti gubatan. Kasta ti bagan. Anya gubatan. Saan kayo din nagubatan? Di nagapuat. Nagado ti kalaban. Imbag kumamot, ano limaban ka? Pulos matasaan. Nay, anya nga iti panagkunam iya inaramid ka. Apan ang idoron ko kini kumpare nga inteng alumaban. Day ta, ati panpanakal mau. Kita man. Kit nangabak ti kabildatan. Nujak indoron ni parenteng. Awan na. Saan nangabak ti kabildatan? Nangabak tayo ang kail. Tataray dagiti kalaban tayo. Nagtuturod tayo ngamin, amin! Mabutang daman nga agsublin dagiti nga kalaban, kapitan. Pedasan dati agsublay. Uy, adyamat manante umay nga balasang. Ha? Ano nga paisaw? Ay, itulod ko man ni Jaile. Ag-date kami manain nga. Uy, ay sus. Kapitan, kasaran at talaga ni Ship Kwarog. Anya nga iti makunam, kapitan. Ay, saan pa nga itatungan? Padakilag pa lang dagiti tarakan ko. Baboy, tandi. Babasit na pa'y. Buryas na pa'y lang. Pare, anyat aramidin dito igit ti kalsada. Ay, agpampanunutak man pare. Agpampanunot. Nagado pagpanunutam. Dito'y pa'y igit ti kalsada. Pampanunutan nga raw. No agsublin to manay, dagiti kalaban. Pa'y madanagan ka? Ayun na. Ay si Kaki di mo. Naglakakalaki ng agdanda na ganaya. Ay, di na mang kidag-kidagan na kasta pare. Tauraya lang may duron. Ang mga numadali sanak. Ay, agyab manaklangan kan kaaparay. Induron nak iday. Ay, iso napilitan nak alimaban kadagiti kalaban. Oh. Ay, kahit babae lang matitiday tabanag ang makatulong ak dito barangay, pare. Paray duron lang kung kunam ang nay. Makatulong magayam, uray kaskasanaw.
Angkay, tulungan na. Ha? Ay, Ay, apay ka anakan? Ay. Ay, anya ti kabutang mau. initungan man. Dito na. Masapol nga, umay ka agreklamo ka ni Kapitan. Ay, Ay, anya ya ti mapaspasamak. Kunak ka ni si Paro nga idurunak, tapno makakita akmanan iti kwarta. nungay may daraw mudum ka man ay. Uray basta makakita ak iti kwarta. Ay, Ay, agtal na kay man. Durun na. Di tala abanag, ti pagapaan niya. Nagsimplian abanag. Eh, saan kayo man nga dinurun? ay, dito ti kunakin katungan. Diyan kaya ti agido round, tamang ano adda ti madangran. Ay, Kapitan! Bantayan nyo analaing day ta barangay yo. Ang titinulong kayo para iti pagsayaatan nyo. Hala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni FPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.